Unom ka rason kung nganong wala kay subscriber sa YouTube. Number 1 nga rason, walay YouTube ang imong mga friends. Usaon man nila pag-subscribe kung wala sila YouTube. Ikaduha nga rason, walay load ilang cellphone. Usaon man pag-subscribe nila pag online kung wala sila load. Ikatulo nga rason, uwi ra kaayo ka, nagpapansin lang ka, ang corny ng mga jokes mo. Ikaapat nga rason, walay signal ang ilang cellphone. Kinahanglan pang mutukad og 7 ka bungtod aron makasignal unya makasubscribe. Saan man pag-subscribe kung walay signal. Ikalima, walay cellphone. Saan man nila pag-subscribe kung wala sila cellphone nga di kamera ug internet. Dili sila ka-online. Ikaunom nga rason. Asa na to kung kodigo ani? Nawa man. Thank you.